Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mananaw usab kanimo. Mga igsuon, padayon tang magampo alang sa pagkasulbad niining pandemic. Atong iampo nga dili na magbalik-balik ang lockdown, padayon na unta nga mawagtang na kining maong virus. Padayon sa tang magampo alang sa atong mga benefactors, atong mga donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa atong simbahan. Ug aron maandam ta sa pagsaulog nining santos nga misa, ato rong hinumduman ug hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kitang o Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasaylua ang among mga kalapasan ug ampingi kami diha sa imong kalinaw ug dad-a kami nganha sa dalan sa kaluwasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Mga igsuon, nahibulong ako nga sa kalit lamang mitalikod kamo kaniya nga nagtawag kaninyo pinaagi sa grasya ni Kristo ug midawat kamo sa laing ebanghelyo. Ang tinuod walay laing ebanghelyo. Apan gisulti ko kini kay may mga tawo man nga nagsamok kaninyo ug naninguha pagtuis sa ebanghelyo ni Kristo. Apan bisan kun kami o usa ka anghel gikan sa langit magwali kaninyo og ebanghelyo nga lahi sa among giwali, ipatunglo siya. Gisulti na namo kini kaniadto ug karon sublion ko pag-ingon, kung may magwali kaninyo og ebanghelyo nga lahi sa inyong nadawat, matinunglo siya. Nagpasabot ba kini nga nininguha ako nga kahimutan sa mga tao? Wala. Gusto ako nga kahimutan sa Dios. Naningkamot ba ako aron mahimong inila? Kung naninguha paghihapon ako niini, dili unta ako sulugoon ni Kristo. Mga igsuon, tuguti ako pagsulti kaninyo niini. Ang ebanghelyo nga akong giwali dili minugna og tawo. Wala ko kini madawat gikan kang bisan kinsa ni may nagtudlo niini kanako, kundili gipadayag kini kanako ni Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Pasalamatan ko ang Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing diha sa pundok sa mga matarong. Dagko ang mga buhat sa Ginoo, matahom diha sa tanan nilang kaanindot. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Ang mga buhat sa iyang mga kamot matinud-anon ug matarong. Dili kaduha-duhaan ang tanan niyang mga sugo, kasaligan hangtod sa kahangturan, gibuhat diha sa kamatuoran ug kaangayan. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan.
Nagpadala siyag kaluwasan ngadto sa iyang katawhan, gidasunan niya ang iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Balaan og katahaan ang iyang ngalan, nagalungtad ang iyang kadayganan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod ug misulay pagbitik kang Hesus. Nangutana siya, magtutudlo unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon? Si Jesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan o giunsa manimo kini pagsabot. Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong kusog ug sa tibuok mong hunahuna. Og higugmaa ang imong isig katao ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus, husto ang imong tubag, buhata ka na og makadawat ka sa kinabuhi. Apan ang magtutudlo sa balaod buot ilhon nga husto siya ug mao nga nangutana siya kang Hesus, kinsa ba di ay ang akong isig katao? Si Jesus mitubag, may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho ug gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog o gibiyaan nga himatyon. Og nahitabo nga may usa ka pari nga miagi niadtong dalana. Sa pagkakita niya sa tawo, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya nahiagi usab ang usa ka Levita og miduol siya og mitan-aw sa tawo og unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw niadtong dalana, nahiagi sa gitulisan ug sa pagkakita niya sa tao naluoy siya. Miduol siya kaniya ug gibubuan niya lana ug bino ang iyang mga samad ug gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tao sa iyang hayop ug gihatod ngadto sa usa ka abutanan ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma mihatag siya duha ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon, galma siya og inigbalik ko dinhi, bayran ko ra ikaw sa imong magasto. Ug si Jesus mitapos pag-ingon, karon kinsa man niining tulo sa imong hunahuna ang nagpakita nga isig katao sa gitulisan? Ang magtutudlo sa balaod mitubag, kadtong naluoy kaniya. Si Jesus miingon, busalakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si San Pablo nagpahimugat gyud siya nga ang Ebanghelyo nga ilang gisangyaw dili gyud pwedeng tuison niya. Ang motuis nining maong Ebanghelyo
bisan pag maka-attract siya sa tanang mga tao, bisan pag gani ikunog maka-attract pa na og anghel, pero supak na sa ilang original nga ebanghelyo nga gisangyaw, matinunglo ka ng tawhana. Kita ra ba no? Kusog ra ba kitang mutuis sa ebanghelyo? No? Kamo dili ba mo kusog mutuis sa ebanghelyo? Dili. Pananglitan kanang moingon ayaw mo paningil adtong nakahulam kaninyo. Di mo kusog mutuis ana. Moingon man dayon ta nga, kuan ko na gud iya ko nang gisaad nga utang, ato ginang paninglon. Ano? Kana diyang moingon si Kristo kung sagpaon imong pikas aping, ipasagpa lang sa pikas. Sa may imong ituis ana, moingon sa kaadi na sa namahimo abuse naman sa nangingon ana. Nya ato sa na siyang tabangan nga dili makasa. Kay kung magsigi kog kuyog niya, anang akong bana, magsigi man siya kasa, kay magsigi man siya tamparos nako, mo na makigbuwag lang ko niya para dili siya makasa. Sabi na, dili na to is. Sakto ba sad paminahon? Makasa man siya niya. Ako sad makasa ra man sad ko. Lisod sa gayo nga magsigi kog kasa. May na mubuwag na lang ko niya aron dili ko makasa. Dili na to is. Nya dili mo mubuhat ingon ana. Sa nganong di naman mo kuan ron tinagdanay sada maglikay lang ko kay makasa ra gyapon ko. Pero ako naman na siyang gipasaylo. Pero di na lang ko makikuyog niya kay may lang na ba maglikay ta makasa ta. Mga buangon mong dagko. Siging tuis anang ebanghelyo. Kana sa dayang moingon ang Ginoo ra gyud magbuot pila ka buk imong anak saudi sa ta magdanghag magdanghag na lang sad ta unsa may ipakaon nato ang mga bata wa man sad magingong Ginoo magdanghag pero ug unsa imong ipakaon sa mga bata ug moabot nag 25 ka buok ayaw nagproblema ha kay ang Ginoo imo pakaon na pero wasan mo imong Ginoo pagdanghag di ba sakto man pero kung mabalaka na kag unsa imong ipakaon matubag kas ebanghelyo ana nga ang mga langgam gani nga wa maghago, ang mga balili gani nga wa maghago, giako man giatiman, kamo pa ba nga labaw pa mos mga langgam? Ana. Ug ang nindot kay ebanghelyo karon kining pangutana sa lawyer. Unsa may akong buhaton aron maangkon nako ang gingharian sa langit. Porting nindutan ning ebanghelyo ka. Nganuman, gisulti gid ni Kristo sa tin-aw kayo unsay makapalangit nato. Ug unsa may makapalangit nato? Dili ning pagsigig simba, dili ang akong pagkapari, pagkaobispo baka nila o pagkasanto papa, dili ang imong pagka-leader sa organisasyon, sa lector baka ha, sa Couples for Christ or unsa diyang mga charismatic dagko nga mga organizations. Gabi kuan to meeting to ang bag-ong na-recruit sa KOBC. Dili ang imong pagka-granite mo'y granite kanira ba? Dili ka ng grand night ba? Dili granite na. Mo'y makapalangit. Unsa may makapalangit? Ha? Sige. Ang atong pagtabang sa atong isig katao nga nanginahanglan kana ra gyud makapalangit. Katong pare kaning gitulisan mao may gihimo ni Kristo nga example kanang gitulisan nya gibiyaan nga himatyon na agi ang pare nya nihapit ang pare nitabang nya malangit to siya dili. Sunod ang libita. Matod pa nila kanay kunong libita, assistant kuno ni pare, tingali li minister ni si Brad Boy ni. Sunod sang siyano. Nya ang gitulis si William. Pagkakita ni Brad Boy nga himatyo na si William, agil sad pikas kilid, lahos lang sad. Ana. Nya ang kontrak ang William sa una nagitawag og Samarianhon
Sige lang sila sukmagay sa una. Hapit pa magpinatyanay. Pagkakita niyang himatyon si William, nihunong yun, wa mo lahos sa iyang tumong. Ug iyag yung giatiman si William. Iyag yung gidangat to sa balay pagani. Kay iyag yung tambalan ang samad. Yan, ning-hire pagid siya og tao nga iyang suhulan para mo padayon pag-atiman ni William. Nya kontra to sila. 14 la hapit magpinatyanay sa una kay giilugan ni William og sa man to giilog niya duha ka pakiti. So mao na anya unsa may resulta? Ang kadtong Samarianhon maoy nagpakita nga nahigugma sa iyang isig katawo nga nanginahanglan. Nya may kayong pagkatubag sa lawyer ingos Kristo be, kinsa man tong isig katawo ron ani atong tulo, kadtong pare, kadtong libita o kadtong kontra niya. Kaya ang Samarianhon o ang mga Hudiyo kontra na sila. Nya nganong nitabang man ang Samarianhon sa usa ka Hudiyo, nahay man ato'y malangit, ingon dayong lawyer, aw kadto yung nitabang, nanindot kay sultis Kristo, busa, lakaw, ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. So ay na ninyo karon no. Pangita mo das inyong mga kontras una, nya unsa iyang panginahanglan ihatag. Kanang mga kontra nimo ba kanang sigig libak nimo, sigig daot nimo, ana katubang wa na mo magkatingganay. Tan-awa og unsa iyang gikinahanglan, nya ihatag. Nang nitaron, wa siya ika-eskwela siyang anak, ikay pa eskwela. Unsa man mubuhat mo na niya kay birahono naman iyang balay kay wa siya kabayad siyang utang, bayring iyang utang, kontra guna nimo sa mahimo mo na inyo nang tuison. Hay naman itong ebanghelyo nga love your enemies. If you want to be perfect as your heavenly Father is perfect, love your enemies. Kung gusto mong mahingpit, sama nga ang inyong amahan hingpit, higugmaa ang inyong kaaway. Kay matod pa ni Kristo sa Ebanghelyo, ang akong amahan nagpadanag sa iyang adlaw ngadto sa mga mahigugma niya o kadtong mga buangon. Hasta sang iyang uwan, kusog ra ba kay itong uwan atong niaging adlaw, way gipili hasta ang mga buangon o ang mga buutan iyang uwanon nga naman silang tanan iyang gihigugma. Way pinig-pinig nagkinahanglan mag-uwan, uwanan apil ng mga buangon. Kanang mga daw kay giyuta, mga impernohonon man na. Pero og manguma na sila, danagan lang yapon as Ginoo sa adlaw, mutubo lang yapon ang ilang tanom, makaani pa na sila daghan kay daw man. Ikaw nganong bindisyonan mo na sa Ginoo? Kay ang Ginoo nahigugma sa iyang kaaway. Nya kita, unsa man, mosunod ta sa Ginoo o motuis? Mingaw man. Sige, manindog na ta katong mosunod sa Ginoo. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsuon diha sa gahom, sa espiritu, sa kamatuoran, atong idangob ang atong panginahanglan ngadto sa Dios uban sa gugma moingon kita, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Alang sa simbahan nga magmalahutayon siya sa pag-agak sa mga tao, sa paghigugma kang Kristo ug sa pagtuman sa mga sugo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga namunuan sa atong nasod nga sila mamahimong panig-ingnan sa pag-alagad sa katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 virus nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaluy kami. Alang sa sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot, obispo,
nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug molampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Alang sa mga nangamatay nga makaangko na sila sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, kaluy kami. Amahan sa gugma, himua kaming magmasinugtanon sa imong mga sugo sa paghigugma sa among isikataw aron madawat namo ang among gipangamoyo diha sa mapaubsanong kasing-kasing pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Kay kung ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imo kamang gihatagon, kadawat na mo kini nga mong gihalan, ang panugmino nga abot sa yuta, ug ginama sa kabut sa mga tao, mahimo sila kalanon sa kalagalang kanamo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Amahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Hesukristo nga ihalad sa iyang handumanan ang among masinugtanon nga pag-alagad, magpadangat unta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alan kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawatag kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alag kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang amahan ni Father Leo, si Mario Archie. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga magkaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langit mong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo, anaa ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Hangkalan mo namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami tugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig. Peace be with you. Peace be with you.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit lang siyang santos nga bangkete. Ginoo niya ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulo lamang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. May sama ang ugma sa Diyos sa langganimo. Kinabuhi giulang, aron ka malwas. Kalakasan, kalautan, sa taong ipapas, pasay lugugma, ihatag sa Diyos. Doon kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma. magampo kita. O Dios nga gamhanan ang Eucharistia nga among gipanagambitan, magpuno unta kanamo sa imong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi, mag-agak unta sa among kinabuhi ug magdala kanamo nganha kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Oratio Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19, nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan
ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iyampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iyampo mo kami. San Roque, Iyampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iyampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iyampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iyampo mo kami. manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang gasa sa higugma. Nya kining gugmaha kung gamito nato sa atong mga kaaway diretso gitagsod sa langit. Mo nay atong buhaton. Nya ako lang i-announce dinhi, gracias Ginoo nga ni resulta na ang result sa swab test sa papa ni Father Leo Archie. Gidudahan man to nga COVID, kaluoy Ginoo negative ang resulta. So dili na sila subject to strict nga quarantine tungod kay negative ang resulta. Wa pa lang ko kay bawo kanus ilubong ang iyang papa. Ako pa siyang giteksan, wala pa ako kadawat og reply hangtod pag naog nako diri. Karon sa atong love offering, ako ning i-update ninyo. As of yesterday, niabot siya og 68 katao ang may hatag niya. Ang kantidad sa ilang nahatag niabot na og 382,109 and 72 centavos. Atos lang pakpakan. Sige kong pamalandong, 5 naman ni kaadlaw, 68 ramang yapon katao. Sa una, daghan mandayon mo hatag bisag 3 pa lang kaadlaw. Ibaw mo kung siya akong nahinomduman. Kadtong nag-date mis akong uyab. Pag abot na mo dito sa tindahag buwak, daghan kayong buwak, ingon ni siya, lala, kanindot sa rose. Nako, o sige, palitan tika, asa man ani siya, ikaw lang gud, unsay gusto nimo. Nako adi ko ikagi mo specify. Kaya nga akong kalipay nga kung unsa toy iyang the best choice, mo'y akong paliton. Dili kaya nga akong best choice para niya. Kung dili siya gyud mo determine unsa may best para niya nga makalipay among the many roses nga among gitan-aw. Nya ni specify dayon siya. Imbis usaray iyang gipangayo, akong gitagaan og 5. Nga naman, unsa may meaning anang 5? Wa naman mo kibaw na kay mga tiguang naman mo. I love you very much. Na siya. Pertitaw niyang ambak-ambak sa kalipay. Niya giihap gito niya tanang petals, pagbukwad ato buwaka, niya hangtod ng alarag, iyang giisod sa iyang mga libro. Kay estudyante pa man mi ato, niya pagkalaya nagmayo, iya dayong gipakita nako ang tanang gipungpong niya nga mga laya niya. Iya dayang giingnan ako gining tigomon. Ay mao gini the best nimong ekspresyon sa gift nga rin ako. Ambot lang ka na minion sa to siya glahin. So unsa may akong konklusyon, kinahanglan di ay ako nga mangayo sa inyong gugma on behalf sa atong parokya, specify nako unsay akong gusto. So 3.5 million man ni siya. Ang ako ra jung gusto mao ra gid ni nga naa untay 3,500 katag 1,000. 3,500 katag 1,000. Oh. Na, warot na siya. Nya kaya nga tong mga parishioners dinhi og sa online, sobra man ta 100,000. Di ba? Basig na ay 3,500 nga maka-afford og hatag og 1,000 or more. So mao lang na akong specify so good karon. Nya pwede na sad mo maka-pledge. Kay nga naman
sa ako sang uyab sa una, musaad sa ko, inig-birthday nimo, i-date tika. Nya magsige na kog tigom ato para sa iyang birthday. At turo sa nako i-date sa kuan Anita's Big Shop. Maora mo sa tuy akong ma-afford, palit din anang Spanish bread. Suwaan day merinda, aporting diabetes. Pero portin akong tigom ato. Kaya nga naman, misaad man ko. Oh, so pwede sad mo pledge. Sige, 1,000 atong pledge ha. Nya kay 382,000 naman ang atong nadawat. So nakadawat na taog 382 katag 1,000. Nya kay 3,500 man to. Pila na lang katag 1,000 atong kuhaonon. Lisura ikwintag dali-dali. 3,100 di mo ka mong kwenta 18 3,118 katag 1,000 na lang. Sige, go. Selling price 1,000. Sige, natay 3,118 kaslots para ibayad na tong tiwas sa tanan natong utang. Ato ning himuon for the greater glory of God through Saint Vincent Ferrer. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.